to na ayap man na kinagtanong na agyang ka isa ko mga guru tanong bulay o agyang ka programa tanong ada salakaw ruar ya Abu Jihad Imam Yahya menimbang sa iman to na etanok man pa makinag. Alhamdulillah Alhamdulillah wa kafa salawatullahi wa salamuhu ala hadha an-nabi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laun tanu matatayon uri na basta Muslim, tiyari may na Muslims kanyan na perat yan ay tumpian yan na sa Islam. Okay. Ded na sakat to Muslim aboni ne di panarima bidigina ni i'tiqadiyan ay tumpian na so Islam. Okay. Kaya no kabitwi sa Muslim ka ismo fa'il. Oh, ismo fa'il to. Ay manan na ismo fa'il na kanya solin galabak ko galabak. So galabak ko Islam, so Islam nas kanya yung ding galabak so Muslim nas kanya ding galabak ko Islam. Gitu buntalian. So langon udalan mo Islam na din yan ding galabakan. Okay. Gitu sabab aya Islam alalay yung tanong pagkanag ko ta'arifian hindi man nari guru ang aya ta'arif Islam na sabi tidak napakamiton. Uy, adin na apa di ka nabi yung mga sinjayb tidak rin na Islam ayad na sumarati budina rin al-Islam, al-Iman, al-Ihsan. Ha? Okay, di ba katapsin? Ugit, na importante na giya nga Islam na gipag na sumurit tidak pa na pag-introduction, pag-sabutan nun sa Islam. Amana ta'ala Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'ah wal-khulus min ash-shirk wa ahlihi. Siya ko pada ta'arif na wal-bara'at min ash-shirk wa ahlihi. Ay Islam nas kanyan so istislam. Ay mana istislam na wata ka surindir. Pumakasi ko baguba sa katepapay. Katepapay. Gimana kang gobyerno na basta man iba yung wari guru alimangan na mitiman Itu mana rin, napunto sa istisla. Gitu. Basta iba yung to aliman na sumirindir din chay kidi yung kaun. Okay, kidi yung kaun. Nas kanya so katepapay kwalla. Ang lang ko tauhid otop mga pakay sa isaon. Waling kaya dula ko bitaan na gusto kapasyunot kwalla. Kapasyunot. Okay. Gira magda ka sangkot wa mangkas ka sa motor na napkasabalautan wa. Nagira mangkas ka na mungkad ka. Why? Pasyunot ako driver. Pwede kanya paguta pa. Gumilaw siya sa motor na ba nga suranga kami ya karas kan. Na sumamos sa Muslim na mungkad sa kanyan. Pasyunot ko Allah sa ngulalan sa kapangunutan ko mga sugun yan. Panggaliba ka na yan, namiyang unutan. Ini sapar yan ya. Ini tapalak yan, gitu. Wal khulus minasyirk na gusto ka pakaligtas ko kapan ako to. Agidikit din sa tauhid. Mo takatipa pa yung walang tauhid. Udi ka makaligtas ko kapan ako to. Kapan ako to. Wa ahlihi so kataples ako kapan ako to. Nagutaples sa mga tawakir ko kapan ako to. Okay. At na mga Muslimat tigyan na la dakhlali fiha ula. Dabang koneksyon sa mga tawaya. Giyik yang mga tawa ka na ba Muslim. Apian tunad na klase ya kapir.
Na apyagi buka ginawa nga ladak lali fihim. Mana niya na ti frozen. Apyagi buka ginawa nga ladak lali fihim. Din na labutang giran. Na udimat tago ko i'tiqad ka. Din na sumpatang giran. Tingka ma tago ko i'tiqad ka. Panarima ka, pagungkir na kasiran, teplis na kasiran na di ka keboleh muslim, di ka keboleh mukmin. Mahan, sotish wallah. La alaqata li bihim, di man la dakhla li fihim. La bakingkiran connection. Na dikin la yakunu al-insanu musliman. Di keboleh so tau muslim hatta yatabarra min haula. وأعمالهم ديدنا تي فوزن صلى الفوزن حفظه الله كبولي شو توا مسلم ودينيا نها تابلش mga tawe ang sumagal bakiran mana ya kita please kaso simbo ko barahila usu barahila yuti bundalian lawan ako tuga taples ang sumagal bakiran nagtaples ka mata chotesh wallah na pud sakat papay ko wala kapasyunot ko wala nasukang gilibaga ko syariah uwe naso syariah na etong pukan yang kusiyasa na jus siyasa ko syariah kasufikul islami so kaya sabuti ko islam so mga fuqaha o fikul islami naswat tingin so fikul islami napat taganero na ibadat ay nagyan nga ibadah nasibuya propwa kung mga nusus min al-Qur'ani was sunnah oy dia ki guru di kesulda na masalih al-mursalah ngay ibadah la khilafa bainal ulama da basa khilaf ko mga ulama anna al-masalih al-mursala la tadkhul fil ibadah so masalih al-mursala na di dirun sulid so ibadah way andi ni kapasul dangon na imbula bid'ah oh andi di kapasul dangon na mimbolo ya bid'ah andi di kasuldi ko simba saya manan yan na kaumani ko simba kambugwan so simba ada banyan pakasal ko nabi namanya bid'ah to agi malah bitira sa social media sangat barang-barang mga maulidan nabi mga dataro to oy ay sabab bid'ah na dua ka pakasul diyan bebagwan so agama berat na pangumanan mga dataro to mga patakarakat na pangaliman karakat na maraya gaya da ba saya supak ikadua kapsul du bid'ah nasukang gelebaga ko ini sapar agyang utak yang gelebaga ko ini sapar nabi niya titakarrub ilallah ayan niya takaw na ipapakarani ko Allah ibarat yan na ino ka manare mimbir dire Amir Hasan oh ibarat yan katika kan duyak na biluin ka takarruban ilallah ngutabir din na so birth din na isa sapar kakagiya ada tanan mga ridway nah, man tashabbaha biqaumin fahuwa nagiti ka bid'an yan. Datar mambu umaulidan nabi ibarat yan ay mana di sana ninggal bakan mga simba ariyo. Mga simba di ninggal bakan. Aba na di sana nindir waka mo di maulidan nabi. Na kagiya sukap maulid kambir di pan. Na kapahin ka man nang mga Kristiyan si Isa alaihi salam. Tinaban yan to ko Rasulullah daban yan to si ko mga sahaba nagito sa payamanan yan si ko Qur'an al-mufaddala apisak siya no nabi sirani upama kamisyon na sirani niya accomplish na tunan sumarana guru niya accomplish niya ano niya accomplish sa maranaw kanya pasad dulu ya pamana sila no pamay niya ka pasadun ko agama minit tumla di dalam tunib turun agama hari gitu minit tumla di dalam tunib turun agama nah ini tuh dia pisak sian siranu Quran sa masa bangkit na sirani successful nah muamalah kau tuh muamalah na ira dinitila ya naludun so akwal saksiyah
Ginan sa Muslim personal law, ibaratnya na mga kambala-bala, kakawing-kawing, gitu, akawal saksi ya. Kung sa mga padiyan, muamala. O to. So, social transaction, ibarat yan. Siyasa, so politika. O to, politika. Ayaw man na niyan, nangotapi ako siya yung taguro, apiakan di iyan, so politika. Wagama, ako so politika. Surang agama. Wadae, politika ay numbala naman siya na langit na kaya langit na lupa. Palitan yan. Langit na lupa. Gitu sabab, ang yan kaya ka politika tanong, nalang ko naman na rin politika, nayatindigian na para wagama. Ariyo, apa yung mambuso ulama, dumadurugun. Neno to di pami kalakat hina basta gi makataba na pagabugros wagama. Pagabugros wagama. At hina ka man ki samperi mga guru sa din ni pamangkulang ko ta president kaya parat yan na waya mga president na pagabugros agama. Mala kau to pagabugros wagama. Namata. Nagiyaki yang mana niyan. Natiyakin niya al-Imam As-Sakhawi yung alwi tanong sa'yo to kuminanguna. Min a'zami khata'is salatin wal umara. تسمية أفعالهم الخارجة عن الشرع سياسة فإن الشرع هو السياسة لا أمل السلطان بهواه ورأيه بدأت تجيل sa pinakamala adaalawan niya na karibatan aman azam adaalawan niya na mala karibatan o mga sulutan mga uluan naso kapembetwiran ko gelebekiran. Kapembetwiran ko mga gelebekiran makaliliw ko agama sa pembetwiran sa politika. Kali anna syara, fa inna syara bimana li anna syara kagibatan natin na agama na siyasa. Na ino tumbetwiran nga mga dato, mga politician so panagunta na makaliliw ko Islam sa politika. Aswat tingin sa agama na sa politika. Away. So politika tingin nala amal as-sultan bihawa wara'ihi. So politika na kenaba ng gilbak o mga dato ading gula lang ko baya ginawairan na kubading gula lang ko pamikiran yan. Ayaman na niya na ayaw mo kebetulan sa politika na gilang utad to na dinyan di inggira-gira ko pagtaw niyan na sorok wagama bener gitu kaya sabutin no ay dinyan di inggira-gira ko pagtawiran na Antony lalag wagama okay gitu sabab aswaya man niyan na siyasa okay politika o kenapa nu basi ko agama? Si ko buku basa. Si ko literal meaning yan, na yakuna mana niyan, na ala, wa ma'naha lugawi na ala tadbir al-umur. Kaya natin so di kang gira-gira ko betad, mga betad. Wa husnu riayatiha wa islahiha na so kapya, akapripat ako betad. Ay responsibility yun to, na din yan din gira-gira so betad, undatuan yan, na pipi-pipian yang sebetadiran sisiap penian wa islahu na ubed na pangabibingkang san ko kapigin taw na pugumpian udah tu gitu wasiyasatu tadbiru su'udi dawla so atigyan so politika na kanya ni ding gira-gira ko betad kapigin atigyan fasasa na sa mga politician so mga dato, ito ay mga politisyan na so mga dato, asasa. So mga politisyan na humkadatul umam, na silan driver o pagtaw. Pamakakapagod sa tarak na sila ni unwan, sila ni driver o pagtaw. Way, mamudabbiru, suudi hal amma na gusto mga dato, mga politisyan na sila ni ding gire-gire, waya manan yan, na betad rabray. Way.
sa ayam yakat mo kumaanan niyang kubasa na annaha istislahul khalq. So kung so politika na sudi kapangilay sa ukit ikatugumpya way upagtaw ang gulalan ko biirsadihim kang guna na wakiran ulalan biirsadihim ila tariqil munji fil ajil wal ajil. Ayaka politika wagama, hey mga datwame, amakin gani waya. Ayaka politika wagama na istislahul khalq. Sudikap pangilay sa ukit ikapakapiyong pagtaw. Katumpiyong pagtaw. Uy. Na, nasama na to, nasakada to, nayakap ka na to, na makawa ka sa ridwi nga, makapatay ka. Mapakamburad mo siya ka sa pagtaw, na maawat ka ko politika wagama. Kasi nga sila ningunaw, kapakanara ka. Uy. Kapakanara ka. Basta na to. Di mga niyaya, di mana limut, di mamumunuan, di beradu siya, na titim akito tumpuk yan, siko politika wagama. Ayaman na niyan, na basta ayaman na niyan, sudah to, na di niyan ingwelan sa wagama, nakapakalakad na to yan, nakalasik sa yan, siko Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi mo dali. Na. Istislahul khalq. Di ka panglay kang bunugi sa ukit ikatugumpiyaw pagtaw. Ang gulalan, siko kang bunanawe kirang kulalan. Kang bunanawe kirang kulalan al-munji. Ama pakaligtas yan siran. Siko kabinasaan ko dunia na yamala nasa alungan na mori. Sotis wala. Agi ito yamanan niya na maanang kuta hadith. Amyabat yung tagurutan wa kanat banu Israel tasusuhumul Ambiya, ayah betad ubanu Israel na kiran ding gira-giray isiran di politikaan mga nabi no. Ayah ko naman ako tatasusugum na tatawalla umurahum dinyan ding gira-giray so betad din yang gira-girain so mga nabi nag-iran ding gira-girain so betad ukomiran sada taro ding gulaw laan o mga dato undat waniran. Ana mata sotis wala. Nah, gitu sabab agyang kaya politika wagama nayakatim dia na langon untol fama kana adlan min as-siyasa na so aya betadian oy aya betadian nanganin na untol sa kanyan untol pamana langon na dinggal ba kano dato anganin untol sa kanyan untol dari baton dah kapangarasiron dah kambaraduson gitu mabuntalian away na minas siyasa syar'iyah nagiti politika wagama giti politika wagama away tukirruhu fasyari'atu minas siyasat fama kana adlan minas siyasat nasulawan na aya betadian ang mga panaguntaman ko kapolitika na ontol na pedanang ko politika pedanang ko pematuan sa politika na fasyari'atu tukirruhu na syari'ah na pagayunan yan namatan wama kana zulman na sukman so aya betadian ang mga panaguntaman o mga dato na zulm kapanganiaya kandarwa ka kapangarase kapanendan una penari kapanutia kapapakaito kasuruyan kapangurap kapamanekaw sa ira kapalalabati ko mga ayuda sumangunumpang ko mga tao na pelibatan uli na pendiling kadi pelaban-laban lagi dupa mga kaya binasa isa nga marawi digitu na ya ada na penayawan nun o mga marawi na kaya binasaan okay ibarat yan mga ada taro to okay nafas syari'atu tamna'uhu nasu syari'ah na isasapar yananan walaysa min syart
وليس من شرط ما يدخل في مفهوم السياسة أن يكون منصوصا في كتاب أو سنة، فهي قانون موضوع لرعاية الآداب والمصالح والنظام وانتظام الأموال. Kenapa tingin bersyarat sunganin maka susulid siku politika berpengasul sa politika syarat nama beli adna nas sa Quran agu ana nas sisa hadis kaso politika na amay ka ketentuan. Gimana ini? As-siyasatu idza haqqaqat jalb al-masalih wa dar' al-mafasid fasyari'atu tuqirruhu. So, politika na ila ketentuan so kakunian kumakamapian na gusto kapagirnan yan kung kabinasaan na so syariah na paggiunan yan walau lam yanzil bihi wahi walam yashra'hu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa apya da minitro na wahi lalagwalla naguda sugunu Nabi sallallahu alaihi wasallam nagikatan yan sa masalih kamapian o pagtaw nagukir niyan sa pagtaw kabinasaan na kagi sa hikmatu tashri na tadur ma'a jalbil masalih wada ilma pasin. So syariah na ayabu sibuk keguling-guling. Famadarus syariah. So syariah na sibuk keguling-guling saya ipasuguyan ayab gelebekyan na anda manay kakwa kumakamapian. Tegumpias so pagtaw. Wada ilma fasid na gumaran so langon pagkabinasa pagtaw kudunia iran na gusto anong niya na mori. Nagiti sabab ay malay sa siya na utamya pa ko siya yung utaguro agi yung utapamutuan sa masalih al-mursalah okay. Mga kamapian na mursalah okay. Amalwa kuro waya manan yan na ato yan iba mumbong sangkotwa pumutuan sa masalih al-mursalah okay. Mayroon yung taguro ang atlot timan sa masalih al-mursala. Pagandang al-masalih al-mu'tabara. Masalih ini itong wagamaka kagi ay na mitiro na so lalagu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gid na nga mga lalag sa Quran na mga kamapian. Away, kagito siran mga lalagu wala. Nadabasan ayamanan yan na bitiyara. Ikado na utama masalih al-mulgha. Away, adna mga maslaha saya ang mutawahhima. Imutuloy sa mga ulama na masalih mutawahhima, ghairu haqiqiyya aw marjuha. Away. Ahdaraha الشارع ولم يعتد بها بما شرعه من أحكام تدل على عدم اعتبارها وهذه هي المصالح الملغى. Suatu yang ketunat yang semua masalih amulaga amutawahhima malubay kantua kamapianon malubay dari realitinya nabapura kamapian marjuha apya kadanan wagama pya kadanan walla denian etongon o mga kukuman kadanian uto etongon nagitingin ang kaya masalih almulgha. Ada tanang utay ni pangibarat ng utagurutan. Nagyuti miya makarayareg na mga ibarat yan. Puno-puno pa man, ada tanang utay pa maka gimana ang utakapagar pang ako babay kung kambagi ko kapuray lah. Ano puno pag hindi, nalaw na babay na pagkapya ginawa niyan. Ari guro, majority pun. Mamakapagar pa nga sa mga babay. Baliwing na Yaki ang arko sarya, dua suisa, lidzakari mithlu hadzil unthayn. Ino pangatalong tanawag kamapian. Kaya kamapian mga bubay, andi karatagi na mga bubay. Udi na, datalang o taapo, ada apo ang mahjub. Ari guro, napakamo, ito natin video niya, watayan niya bubay, nawatayan na mama, na mga apo yan niya. Nino nga siya ng pakapmida. Napun ka panggirawa, so Islam na anbir na miyakaliwa ko Islam. Na ino to di mapakakuan, mapunggulaw lang, inilagaw to agama, kagilid zakari mithlo hadzil
unsayin. Na upa makapagili nga suka mapiano na lawan na babay. Na miyakapia ginawan yan. Miyakapia ginawan yan. Siya nga mga na miyakapia ginawan yan. Miyakapia kinu sa kakuha may ka isa mater kan. Sumabo sa mga babay nga miyakapia ginawan yan nalaka. Si na miyakapia ginawan yan. Lao na so apo ayamanan yan na apo sa babay na miyakapia panaginawan yan. Ah, nakagiditan no to mapunggulaw la kagi ayamanan yan. Na Anthony ni ba? Ini juga kaya sila nanwagama. Na ya Muslim na mustaslim lillahi subhanahu wa ta'ala. Tetap papay kuwadla sami'na wa ata'na. Yan nagami. Nawining gula na nami. Sulalag kaya Allah. Gitu Muslim. Nah, nangapod po na mga maslaha ang mga mula kay ibarat yan. Nalitanaw tayo may aligura sa murabi. So pare riba. Na kore ka dun ito. Ad na ka mapiya nun. Uy. Kapag ganayon na pagkakalaba ka sa di ka kerasay. Kasi siga sa walay. Nakipya ka daw tuwagama. Kaya wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. Helal yan. So kapusa na heram yan so kapriba. Nah, kemang karo. Nah, apa depan? Wah, fala yasluhu riba tariqan istithmar al-mal aw ziyadati. Kaya dikap makai so kapriba ba ayalalan ko kipagimbisten ko tamok. Eno sa kano giyad di kapter watano ko mga tawa na mga investor yan. Sa kanwa, alaw na mga tawa ad na investor yan. Nasikano pa kasunod kumudara ba? Na umadaw na nga talawa sarat. Na di ka di makapriba. Pagkanero na di pangatanaan sula ba? Ay ka pangatanan amount. Pera ka percentage ka mag-iyo. Aki pera ka gusto di malaro, di inggalabak, di manegosyo. Kadua, naterima ka sa kalapis, sa dataro ka terima ka sa kapakalaba. Gitu miya sa pakuraga. RG. Kalabar ka, miputo na kaso, deposito nga. Okay, barat yan. Danapan. Katawan, wanto na ipinigusyo. Na. May barat yan pa na maslaha, apya ka daw agaman na aljubana. Al-qailun. Namatan al-jubana maslahatul jubana il-qaidina anil jihad fi hifdhi nufusihim. Giya sor kuno agama. Giya ngay pun mga tawa talawak wa. Giya kana kaya tingin mabtiro sebenar ka talawak. Talawak ibarat yan. Uri na giya ngay mga tawa mumpala ka. Adi penjiga dah mga datarot wa. Di penjiga dah. Tapi yang suka terus siapa yang menunggu di pagu saya suka penjiga dah. Agit ka mapiantan wa. Basta kya mititik sa puso ka suka jihad nakapribugar. Agi mapia adi kali su jihad kapribugar tanu. Napia ka daw kaya nan wagama. Away. Kaayaw tuwaya manan niya na makatatalawe kila napia suka terus na di na maptero na fi hifdhi nufusihim. Siap kumaginaweran. Ano na siap? Kumaginaweran. Minal atabi wal halak. Kukaantir na gusto kabinasa. Na faqad alga syari'u hadihil maslaha. Na piyak kadaanan wagama ang kanang maslaha. Kaya mapakadayan. So kesa sugun kanjigad na gusto matatago na mga kukumana kanjigad. So tiswalla. Nagyan kay masalih al-mu'tabara askan yan sa masalih al-mursala. Nagyan ni at yung mga usulin na fahiya maslaha agi li'annaha tajlibu naf'an wa tadfa'u dararan. Katanaw tayo ni barat tugurang traffic light. Na ino nga traffic light isyara do'iyat tajlibu naf'an watan fa udararan. Anawaki na way, kau pamando. Kada traffic light. Nakatraffic kariyo ka bulang-bulang din sa mga tao. Sa mga crossing nga. Nakapay pa na madakala. Kedisgrasyon. Namatan. Pilid na tajlibu naf'an wa tadfa'u dararan. Na diyan pangasulad
Syekh wayamanan yan. Way. Yan ang pasulad. Kumana abid'ah. Kaya isa ini ayamanan yan na subha ang kaya mga tawa pengirawa na bid'ah mapiyak wagama. Way. Isa ini subhera na kaya mga tawa pengirawa na bid'ah mapiyak si ikwagama. Yan yung manari mga pagarya. Yang kaya bid'ah. Aslu hadhil kalima. Ay, pangasal lang ay bid'ah na minal ikhtira. Ginanso kapag minto. Wasyai'u yahduth. Sekalian susayap kebagu. Amin gari aslin sabak. Ada banyan pangasal lang miyawna. O min gari mithalin sabik. Ada banyan iringan ko miyawna. Ibarat yan. Away. Ginan, ang kananayaman niyan na bid'ah na idha kanatil bid'ah fil umur al-muta'alliqa bid-dunya iginat ng mga ulama ang kutam yabagu na bityara idha kana al-ikhtira al-muta'alliqa bi umuri dunya ginagiyong tamya nga babagu miya kay mitwa si bityara ko dunya na kanabaya pagasulod ko bityara ko bid'ah kaso bid'ah na min boleh istilah andi di kali bid'ah na langon marata na siyo to bityara ko agama gitu sabab ana ibtida fil ada kam babagu si ko adat na gitu adna bid'ah na mapya beguru na mapya na beguru na marata ibarat yan ari na plane barko, truck. Oh. Nasi ko adat. Na di ka san pagaliyo. O sunga sa Manila. Kau di ka sana mo kita. Naputeng ka. Ate malangoy ka. Malayo ka. Malala ka. Na adatanan. Adat. Na, giyang kaya mga palin, mga giya, na doya kumasaw. Rasul. Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagiya ki, manan yan, na pumatun sa ibtida fil ada kam bubugusi ko mga adat na sumapiyaw na piyakapiyaw wagama na sumarataon na piyakarattaw wagama na wa kullul bid'a allati minha hasan wa minha sayy fa hiya al-ikhtira'at al-muta'alliqa bi umur al-ma'ash wa wasailihi wa maqasidihi wa hiya al-murad بحديث من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها قوته sadna tigian ay kunang kaya langon mga pangababagu na adna tigi na mapiyawn nagu adna marataon na skay na tigian biya kana pira bid'ah hasana bid'ah say'a na gina tigian so al ikhtiraat gina tigian so mga babagu may minto ada de pakasal yang kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam al-muta'alliqa related sa kanina tigian si ko mga galbak ko dunya ka pinataw agu mga oketian oy gumangap tayan nawagil murad naginati mabipikir ko hadith aman sanna oy sunnatan sadin sa makang galbak sa oket amapya na okit amapya so palin okit amapya so barko okit amapya so truck na falahu ajruha na bagyan yan subalas balas yan nagusubalas o taming galbakun so tishwallah kawala dhalik kaudana na tigiyan uy nalaka nalana nakitagun tanwat tigiyan sa power kabenar sa pangumanan tanong sa mga rakaat ko sambayang sa mga sujudian na gina ni ayamanan yan na dinanan mapunggulola gitu yung sabab mga pagarya sa kanwa punilila sa bid'ah hasana ada nang wagama